Samdan ang driver sa usa ka mini dump truck dihang midiretso sa pangpang ang gimanehong mini dump truck nga dunay kargang diesel sa Naga, Zamboanga, Sibugay. Nakatulog matud pa ang maong driver sa pagmaneho matud sa PNP. Nakahayang na sa Imbornal kining usa ka mini dump truck human kini nahulog sa pangpang sa National Highway sa Sitio Basinan, Barangay San Isidro, Naga, Zamboanga, Sibugay pasado alas 5 sa buntag adlong Sabado. Makita sab sa kilid niini ang pipila ka container sa diesel nga naglutaw sa tubig. Matud sa Naga Municipal Police, giling nadala sa mga rescuers sa ospital ang nag-inusarang sakay sa mini dump truck nga mao ang 25 anyos nga lalaking driver niini. Human makaangkon og minor injury sa naong. Hinuon ana anak kini sa maayong kahintang. Sumala sa kapulisan, pabiyahe gikan sa Tampilisan ang maong sakyanan nga dunay mga kargang diesel aron i-deliver kini sa CI Zamboanga, Sibugay. Apan pag-abot sa lugar nga gikahitabuan, nakatulog matud pa ang driver sa pagmaneho hangtod nahulog na ang sakyanan. Gikuha na matud pa sa tag-iya ang mini dump truck. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang biktima.